Uy, nimiktas niyo. Karon makabaw sa ko ani ron. Makabaw sa ko. Makabaw sa ko ani nila. Bantay ni ron. Managa na ron. Naw ron. Nimiktas ni. Bantay lagi na ron. Nimiktas ni. Kalamit sa buong. Buong, guys. Yami, kundi. Uy! Ay, kuno pa, uy, may pag duwa ta. Ha? Tago-tagoan. May pa. Duwa na. Bag bata man ano? Ito may hago. Ay, ay, patupit-tupit. Yeah. Hindi, dali. Tuwa, tupit. Ah, makyo ah. Tama po na ano eh. Tarok. Tuwa, tupit. Yung bara, hurot mo. Kamo. Uy, di balik, di ba? Bara ako. Duduha man dapat nga nung kita mang upat. Ah, unsa? Oh, duwa. Duduha man dapat. Ang malahi lang bugo. Ang malahi na lang. Ang malahi maoy hago. Ang malahi, maoy hago. Hago ka, hago. Hago ka. Ato, hago ka. Ato, magdali kay. Magdali ko. Balabot ba kay Aw, magduwa ta? Sorry, sorry, sorry. Taro nga na ang ana. Tago, tago, ang, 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 ang. Bilang ko sa buong nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito, siyam, sampu. Play ang mga kitaan mongoloid. Hago gyapon ka. Sana nyo ay. Sana niyo. Wa mi na ni ka. Lah. Makadagan ni kaday. Ang saan saya? Makadagan ko maapil ko. Mapi ka? Dako naman ka. Makaapil din na diya kuan man ana mo na. Kamo ni pagdagan ring. Ano, sa pagdagan mo na. Okay ana ana. Sila ra. Sige na mga amigo. Nya nya. Ano sa ka? Ika, ika ka nang. Ika, pasaguan to siya. Nya mo uli ta kaya itong kabuangan. Di, di, Sige, hago ka, hago ka. Ika, hago. Sige. Ang gigi hago siya. Yap, 100 ha. 100 ha. Sige, 100 yap. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bawa to siya pangita. Oo, yata niya. Pangita kay kuan ato magbiyan. Gani no, nya malisod pag itong lakaw dili ko. Kian-kian ko. Kian-kian. Ano, ano, ano ba? Ito sa kay dito ka. Dito ka kita. Marami ito. Ini tambay. Asa ka ro mga buang eh. Wa gyud. Inapoy lang pangita. Sus. Pay ayaw na yung mga bata. Uy, dara man nila yung upat oh. Ay na tuog man yung mga buang. Tanawa ron. Trabaho siguro sa inyo ron. Lagi tanawa lagi ron. Uy, nimiktas niyo. Karon makabaw sa ko ani ron. Makabaw sa ko. Makabaw sa kuha nila. Bantay ni ron. Managa na ron. Naw ron. Namitas ni. Bantay lagi na ron. Namitas ni.